Ubay sa kasaulugan sa buwan ng wika, atong hatagan og dili ang atong kaugalingong lingwahe. Ingon man, ang ato ang dialekto, ang pinulungang Binisaya, ilabi na sa natad sa musika. Busa karon atong mahinabi ang Cebuana Vispop singer and songwriter Jerica Chodorico. Mayong buntag, Jerica, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Hello, good morning. May buntag ni Cecil. Kumusta na ka, Jerica, ning kabuntagon? Unsay mga gikabisihan nimo karon? Bago lang gyud ko gahumol sa akong pananglabunon, akong bibiyaan kay makikika sa ako. Yes, magchika sa ata this morning, Jerica. Busa, gusto ming makabaw. Kano sa ni nagsugod imuhang pagkahilig sa pagsulat og mga awit ug sa pagkanta usab? Kanang pagkanta, since birth ako kanang nagdako gyud ko kanang minaw kay akong mama ug papa puro silid ng patukar. Magpuli-puli na ang ABBA, Bee Gees, yung ana ba. Pero ang pagsuwat sa kanta, dito, wala ko idea nga, nagsuwat na di ko kanta ato, but pag kinder na ko, naay kining kanta sa Toy Story ka nga salita, kanang ang intro nga kanta sa Toy Story, baga na, you got a friend. Naganahan kay ko sa kanta, ang nakapan lang tungod kay pirated nga recently ang gamiton pag-play. So walay sa title everything niya. Ako mag Tinder pa limited akong English na vocabulary. Kitabo kay kuan kanang naggama ko ang akong gibuhatan og akong lyrics. Niya basta musakar lang ang ending adto ko mo landing sa you've got a friend in me nga murag refrain sa kanta. So dito gasugod na akong hilig sa pagsuhat. Isip usa ka songwriter, Jerica, asa ka tigkuha og inspirasyon ug unsay sagad proseso nimo sa pagsulat og awit? Kuan daghan actually pero kanang sa una katong basta kanang katong join pa ko sa writing contest. Ang deadline gid na. Ug likod ni ining inspirasyon ug ang imuhang mga experiences, gusto sad mi makabaw, unsa pud ang mga challenges o mga struggles nimo isip usa ka music artist? I think sa gigs nga sa ingon nga struggle but kanang medyo nihit kay dili masid kayo in demand good ang do naanay demand dili gihapon grabe ka in demand ang mga kanang sa mga bispap itaw. So like dili all the time nga na booking. So pag 2020 kay kanang wa jud kanang for now nihit kayo ang bookings ni mo man ta to kung adto mi mo pakarmi sa dito sa out of town ba. So karon kay nihit kayo ang kanang mga online sa mga gigs kay murag makasabot ra sad ko sa mga businesses kay syempre sila mismo kanang medyo tight. Tinuod jud na dako kayong epekto kini no sa entertainment industry labi na kaninyong mga artist. Busa para nimo, Jerica, sa unsang paagi nga mamahimong masuportaan sa ato ang mga viewers, ang ato ang mga bisdak artist ug ang ato ang bisdak music ilabi na nga nagsaulog usab ta karon sa buwan ng wika? Kuan for now yun no kanang maminaw yun or like subscribe sa YouTube, maminaw sa ilang stuff sa Spotify or kung sa may ilang kanang stream nga sila sini-service. So for now mao sa gid na. Jerica, gusto na mo paminawon pagayod ang imuhang awit nga a cappella, basig pwede ka mo kanta in a cappella sa imuhang Sige. bagong kanta. Ito mao tingay bisan pa og bitay may attitude ning duwar dayang kanipay gamay kiakay sadan kulo. Dagan kayong salamat kanimo, Thank you, Jerica. Cecil.